power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Himaya og dalaygo ng Diyos. Maigsoon ko diha ni Kristo, aniano sab kita karong Domingo. Sa ikaapat nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Nga diin ikaapat nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Aniano sad kita mulanog sa kahanginan o banining atong programa sa kahanginan ang Himaya sa Diyos. Nagipasiugdahan sa Missionary Brothers of Perpetual Help sa Diocese of Kansas, USA ug dinhi sa Pilipinas sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines. Kini nasabay yung ubos kay igsoon makig-uban usab kaninyo Melvin Clapano sa pagpakig-ambit sa mga buhing pulong sa Dios sulod sa mga pagbasa ug basahon nini kaupat nga Domingo sa pagkabanhaw sa Ginoo sa atong liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan. Mag-ampo kita. Makagahom og tunay nga Dios. Dad-a kami nga na sa katilingban sa mga nagkataggamtam sa mga kalipayang langit nun. Armadangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Mapadayonon kitang mag-inambitay sa kahulugan sa mga pulong sa Dios karong Dominguha. Dala sa atong kagayonon sa pagpaminaw sa usa kung asa man kini padparon sa kahanginan kining atong pag-inambitay dinhi sa kahanginan sa Mindanao, sa Luzon, sa Visayas ug asa man nga modagsa kini ato sa kanunay nga mahinangpon kita sa pagpakig-ambit sa usag-usa sa ngalan sa atong pagtuo alang usab sa kadayganan sa Ginoo sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Uban sa paghandom nato diya sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo nga sa kanunay ana siya muuban sa atong tagsa-tagsa kinabuhi taliwala sa mga problema diha sa finansyal ugaling diya sa atong panglawas ug ugaling sa relasyon sa unsa man nga makasanetian nga naghambin kanato ug nagbugkos kanato nining panahona sa kanunay mangayo kita sa hingpit nga panabang sa Dios ngayang gugma ug kaluoy magauban kanato ug upayon kita niya sa atong mga problema ug mga balatian aron sa ingon kita makapadayon sa pagdayeg kaniya isip Ginoong Dios nga atong manluluwas. Uban usab sa kadagkuan sa atong simbahan, uban ni Bishop Stephen Grinke, ang Bishop Overseer sa Pilipinas, ug atong kauban Deacon Jaime sa Biliran Liti ug tanang kaigsunan nato diha sa Biliran ug sa Liti kung asa man mo padpad kining atong programa sa kahanginan kaniyong tanan makaigsunan ko din ni Kristo maayong buntag kaninyong tanan. Uban usab sa atong mga kauban sa Tagnipa Eagles Club kang Kuya Vice President Zimar Lumahang sa tanang mga kuya, ate ug bunso sa Tagnipa Eagles Club. Maayong buntag kaninyong tanan. Aniya nakita karon mapadayonon sa ikaapat ka Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan diya sa kabanhawan sa Ginoo.
Sa ingon niining mga pasahon karon, magalig-on kini sa atong Kristohanon nga pagtuo diya sa atong pagdawat sa Dios sulod sa atong pagpakabuhi, isip matuon nga katawhan sa Dios nga nagpakamatay, nagantos og nabanhaw sulod sa atong kinabuhi aron kita makaangkon sa hingpit nga kaluwasan ug isip usab bunga niini ang atong pagdaig ug pag-ila kaniya, isip atong Ginoong Dios ug manluluwas sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katauhan ug mga kadagkuan sa templo. Kung kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang paagiha siya naayo, nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel. Nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan naayo sa hingpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus maong gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga naghatag sa Dios, nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato kanat sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangup sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangup sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato sa kanto. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatilinghugan mo ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato sa kanto. Daygon siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw kay gipatalinghugan mo ako ug nahimo kang akong manluluwas. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa Ginoo, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip
kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak sa Dios. Apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayran nato mao nga inig padayag na ni Kristo, may sama kita kaniya. Kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ang pulong sa Ginoo. Atong basahon karon ang santos nga ebanghelyo. Alleluia. Ako ang maayong magbalantay. Nag-ingon ang Ginoo. Nakaila ako sa akong karnero ug ang mga akua nakaila kanako. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ako ang maayong magbalantay sa mga karner. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karner. Ang sinuhulan lamang mudagan inig kakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya maayong magbalantay. Kay dili man usab siya ang tag-iya sa mga karnero. Busa, tukbon sila sa lubo o patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan, sanglit sinuhulan man lamang o walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ngamahan na kaila kanako ug ako na kaila sa amahan, nakaila usab kanako. Ug ingon nga ngamahan na kaila kanako ug ako na kaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang nga karnero na wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dad-on ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa kaugalingon kung pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi ug may gahom
Usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diya ni Kristo, diya sa atong pagpamalandong, sulod sa maghilisgutanan niining atong Ebanghelyo nga pinasikad sa Ebanghelyo ni San Juan. Karong ikaapat nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kining basahon nga atong madungog, usa-usab kini kakabahin sa atong kinabuhi na magdala kanato sa kaamguhan diha sa atong Kristohanon na kinabuhi o pagpakabuhi. Kay sanglit ang mga pulong sa Dios mausab ang atong kinabuhi. Adunay tulo ka mga puntos na atong panag-ambitan sulod niining maong Ebanghelyo nga atong gibasa ug nadungog sumala sa Ebanghelyo ni San Juan. Ang tulo ka mga puntos nga atong hisgutan mao kini. Sa atong Kristohanon nga kinabuhi, anaa ang una nga punto. Nagitawag kita sa pagkamaunungon. Ang una nga punto nga atong hisgutan o panag-ambitan mao ang hiyas sa pagkamaunungon. Ang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka hagit og tahas sa pagpuyo diya sa pagkamaunungon. Ang ikaduha nga puntos mga kaigsuonan ko uka nga punto mao ang pagkamahinangpon. Ang pagdawat usab sa uban diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi nga gipadayag sa atong Ginoo. Busa diha sa ikaduha nga punto atong masinati na sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi ana ang bili usab ug buhat o kahiluhukan ug mithi diya sa pagkamahinangpon. Ang atong Kristohanon nga kinabuhi anaa gipadayag ang hiyas sa pagkamahinangpon sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi ug pagpakabuhi. Ang ikatulo nga punto mga kaigsuonan ko nang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka hagit o kamatuoran sa pagkamaandamon. Ang hiyas sa pagkamaandamon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nga andam og tagana kita kanunay nga mugahin sa panahon ug mismo sa atong kinabuhi tungod og anang sa pagtuo ug sa ngalan sa Dios sa atong Kristohanon kinabuhi. Mao kini nga mga puntos nga atong hisgutan karon mga kaigsuonan ko. Atong lakbitan pagsaysay ang una nga punto, ang pagkamaunungon. Ang usa ka Kristiyano ug ang hiyas sa usa ka Kristiyano ug pagkamatuuhon mao ang buhat sa pagkamaunungon. Munang sa Ebanghelyo atong makita ug madungog, si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero." Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan ini kakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay ug tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sila sa lubo ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa ako mga karnero ug sila nakaila kanako ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Atong makita ang hiyas sa atong Ginoo sa pagkamaunungon. Munang sulod sa atong Kristohanon kinabuhi, ato untang mapuy-an ang pagkamaunungon. Diya sa atong pamilya, diya sa atong katilingban, diya sa atong tahas sa katilingban, diya sa pagpangalagad, o ka mismo sa atong pagpakig-uban o pagpuyo sa atong simbahan. Nga niining atong kinabuhi,
ato untang mapadayag ang mensahe sa pagkamaunungon. Nga dili lamang sa unsay mga kayuhan nga atong makita, dili lamang sa makalipay nga atong masinati, kundili kapin og kabahin ni ana ang mga problema ug kasangkit nga naglambi niining tanan aron atong masinati ang kahulugan sa pagpakabuhi isip mga anak sa Dios. Dili unta nato malimtan ang pagpuyo sa pagkamaunungon sulod sa pamilya nga atong gihigugma ug giatiman, sulod sa katilingban nga atong gipuy-an ug gipapakig-ambitan ngadto sa uban, ug sa katilingban nga atong giilagaran sulod diha sa atong kinabuhi isip kabahin sa atong Kristohanon nga pagpakabuhi tungod og alang sa Dios. Mapuy-an unta nato sa kanunay ang kinabuhi ug hiyas sa pagkamaunungon tungod og alang sa Dios diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi aron kita makapuyo sa tinud-anay gayud sa atong pagdawat sa Dios sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ay kaduha nga punto nga atong lakbitan makaigsunan ko ang hiyas sa pagkamahinangpon. Ang pagdawat sa uban o adunay kaikag sa pagdawat sa uban diha sa atong kinabuhi. Mao nang atong madungog sa ebanghelyo, ako adunay ubang makarnero nga wala may sakop nining turila. Kinahanglan dad-on ko sab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon uban sa usa ka magbalantay. Ang Ginoo sa kanunay naglaom nga aduna pay mga tawo nga kabahin diya sa iyang mga panun. Anaa kaniya ang paghinangup, pagdawat sa uban. Manang sulod sa atong Kristohanon kinabuhi, mapuy-an usab nato kini sa atong kinabuhi sulod sa pamilya ug katilingban. Ang pagkamahinangpon diya sa kinabuhi nga atong mapuy-an ngadto sa atong pagpakig-ambit sa uban. Mao nang sulod sa pamilya atong utang mahinangup ang bili sa kinabuhi sa atong mga anak ug pamilya. Diya sa atong katilingban atong tang mahinangup ug matagan og importansya ang atong papel ug ang kahimtang sa uban sa atong Kristohanon kinabuhi ug mismo diya sa atong pagpangalagad. Nga mahinangpon kitang moalagad kanila isip katawhan sa Dios nga diin nagdala usab sa hiyas sa pagka-Diosnon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ato ta kining mapuy-an sulod niini sa atong Kristohanon kinabuhi diha sa pagpuyo sa hiyas sa pagkamahinangpon. Ang ikatulo nga punto makiagsunan ko maong ang pagkamaandamon nga sa ingon atong madungog ug masinati sa ebanghelyo. Ang Amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako, magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi ug may gahom usab ako pagbakwi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong Amahan. Usa ka hiyas sa pagkamaandamon diya sa pagdawat sa unsa may papil nga gihatag kaniya sa Dios Amahan. Ang atong Ginoong Hesukristo andam sa kanunay ug tagana sa paghatag sa iyang kinabuhi diya nga gilagway sa akong gugma diya sa pagpakamatay tungod alang sa katawhan. Ang Ginoo ana ang pagkamaandamon. Manong sulod sa atong Kristohanon kinabuhi, anaon ta kita magtagana sa pagpangandam sa atong pagpakabuhi, isip tagana sa umaabot nato ang kinabuhi usab. Ang atong pagpakabuhi karon dili lamang karong magutluwa og panahona, kundi ang pagpangandam sa umaabot. Ang atong kinabuhi atong utang ihulagway diya sa pagpangandam, diya sa pagkamaayo, pagpuyo sa mga gawi nga Diosnon, pagbuhat sa mga Diosnon nga kinabuhi ug panglihok atubangan sa Dios ug sa katawhan nga atong gihimo sulod sa pamilya, sa atong katilingban ug sa simbahan. Magpuyo unta kita sa pagkamaandamon sa atong Kristohanon nga kinabuhi aron kita makapakaylap sa mensahe sa Dios sa iya usab nga kabanhawan isip
Ginoo nga nagluwas sa atong kinabuhi. Mapuy-an unta nato ang hagit o kahiyas sa pagkamaandamon sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi nga kabahin usab sa atong pagkinabuhi. Busa makaigsunan ko, mapuy-an unta nato sa atong kinabuhi ang pagkamaunungon, pagkamahinangpon ug pagkamaandamon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Napupos na ang mga gutdo sa atong pag-inambitay, mga kaigsuonan ko. Daghan kaayong salamat sa atong pagpaminaw ug paggahin sa panahon nga kita makasinati sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios nining atong programa sa kahanginan ang himaya sa Dios. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke, Deacon Jaime Barili sa Holy Catholic Church Apostolic 60 of the Philippines sa Diocese of Kansas, USA, uban sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Makaigsunan ko sa kahanginan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Uban usab sa atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, nga naghatag sa kahigayonon mapakailap sa kahinan kining atong programa ang himaya sa Dios. Daghan kaayong salamat uban sa station manager ug sa tibok puwersa niining maong station. Makaigsunan ko diyan ni Kristo, daghan kaayong salamat. Magampo kita. O maayong magbalantay, patalunghugi kaming imong panon, og ipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan. Kaming mga karnero nga imong gitubos, pinagi sa bililhong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ug sa kanunay ang panalangin sa Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Sa kanunay magakunsan ug magauban kaninyo hangtod sa kahangturan diha sa inyong Kristohanon nga kinabuhi. Dalaygon ug himaya sa Dios. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Our town, our radio. Radyo Natin. Are you summer ready, mga kasabay sa buhay? Beat the heat and enjoy the summer with awesome deals at Prince Hypermart's Sensational Summer Sale 2024. Sensational Summer Sale 2024. Get summer ready with unbeatable summer offers. Up to 60% discount on selected department store items. Awesome buy one get one deals. Sun blazing bundles and freebies. More summer perks await, exclusive for royalty members. The heat is on and it's going to be a long week, so get ready to hit the beach with our summerific deals. Visit Prince Hypermart branches from April 6 to 14 as summer gets hotter. Sa Prince Hypermart, kasabay mo sa buhay. Per DTI Fair Trade Permit number R7-015, Series of 2024. See posters and print ads for more details. Ako si Angelica De Parine, usa ka lawyer ug blogger. Living life in the corporate and legal world kay challenging gyud. Maunang ang coffee breaks kay importante gyud para sa mga busy people like me. But as someone who has acid reflux, pilian ko sa kape. That's why I choose the low acid MX3 coffee. Kape nga naay vitamin C and calcium. Giibanan pud nako og healthy diet ug exercise. Maong bilib ko sa MX3 coffee. My daily buddy. TJX 500. Ako sa Jubilee, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, kitistingan ako og inom DTX 500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sunod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. TJX 500. Mabali sa